Akusado sa paghupot og illegal nga drugas nga nalutsan og warrant of arrest, minangop nining inyong alagad human na balaka sa iyang seguridad. Ang atong correspondent si Luan Mirondina ug sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mo mi-facilitate sa iyang pagtahan. Si Luan Mirondina sa iyang report. Aron paghatag og kasiguruhan nga luwas ang pagtahan sa usa ka gitumbok nga nalambigit sa illegal nga drogas, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nangunay sa pagsusi sa panimay ni Renato Macayana sa sitio Nangka Lumoy, Barangay Gunob, ganihang buntag. Unang midangop kang Super Bobby Nazaro ang mga igsuon ni Renato kay nabalaka sila sa seguridad sa ilang manghud kung sila lang ang mopresentar sa ilang kaugalingon ngadto sa kapulisan aron sa pagtahan. I-contact na mo si Sir Bob. Nya-advise mo Sir Bob na mas maging mo surrender ko. Promag pa akong plano yun. Okay. Giyari pa kong mayor. Ikog tang mayor ako tayo dapat maadto niya. Nag-storya mi nga. Masurinder ka dong, pero what if dong? Kasi may tabo ni mo. Magdunanawag na lang po ng taon, may kay lisod kayo si Roy nga. Mawa nga akong anak. Kini kay gitahan sa siyang kaugalingon nga mo surrender siya. Kinaagi ni Super Bob o niya nangayo po og advice po siya po Super Bob na kumahimo pwede rasag ka nga mo hangyo nga to ni Mayor nga mo surrender ka para sa imong safety. So mo nang niata karon dinhi. Wala na mo detalye pa si Renato sa mga sirkumstansya kung may nahitabo bang buy-bust operation ni adtong Oktubre 19, 2020. Apan iyang giklaro nga wa siya mamaligya og gidiling drogas ug dili usab siya tigamitan niini. Apan kay nalutsan man siya og warrant, nahukman niyang mutahan ug atubangon ang kaso batok kaniya. Gitubag na mo ang ilang ang supoy na para dili ko ma-wanted ba. Nya karon na may resolution na warrant di surrender ko kay di na ako ninyo kay Human ma-serve ang warrant of arrest sa kasong paghupot o pagpayuhot og gidiling drogas, gipasakay na si Renato uban sa mayor ug gidala sa Lapu-Lapu City Police Office. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisda.